Kay sige man tagpamana og adlaw o mag night adventure na punta pare koy. Tiya, kachamba tag pantat pare kayo. Dokas pantat oy. Kisi-kisi na pun sinugbaan eh. Matik na diha. Sakto pod kay nagkakuwag-uwang si Master Tuno. Unya giparisan po natong tinuwa nga tilapia. Hinabhabay na pod pare koy. Mias tilapia og hungitan sa bugas nga grabing mahala. Kumbati gihapon oy. What's up mga parikoy? Maayong aga kaninyong tanan diha. For today's video mag night adventure data. Wapo man po tanong basta magmas ba. Pagmas lang permi para di makita mong naong. Alay nagbatasan ni Moy. Ready na nato mga pana diha parikoy. Unsa may kuwang ani ha? Kuwang nagtuba. Kuwang digtuba parikoy. Palit sa mig tuba parikoy. Ato ila parikoy Gym. Let's go. Og nakapalit na tagtuba parikoy. Asyarog mahurot gyapon eh. Tuyo na nako daghan kay wa ko binli pag niagi. Duha ka galon na parikoy. Ato ran palitan og 2 ka litro nga tuyo para mas daghan ba. Kunya hapit sa putag pan dire para natay masima-sima. Kita-kis na lang ta parikoy ato sa destinasyon nato. Diara hapit na punta. Sige magkagapit-hapit ay magunsa magadi agwapo. Hapit sa mig tuyo. Bugas. Mahal na makay bugas ron. Kana sa lang bugas yung naong. Maintain sa lang ba. Daghang bugas dano sa naong. Mahal na bugas sa 56. Pag bugas na lang para mahalon pud ka. Ang reklamo mahalang ko beer. Mahal nito ba? Ug human ato bayad ni tatay pare kay pasin na dayon ta. Naa puntas Malingin Falls pare koy. Pero adto mi sa ubos katong nakakuha mig dagko. Kuno nakakuha anay nakaunag hapon nga 10 kilos. Adto ta mi ngadto. Giransak naman day nila pare koy. Sige lang. Magrasyara lagi paghapon ta ni. Hinahini na taglakaw kay medyo layo pa to. Labong magyud kayo. Og naabot na ta sa aton destination pare koy. Medyo layo-layo pa namang gibaktasan ba. Pero goods kay na exercise pud ba. Uban pa nato si pare koy Gym. Og si Master Tunok. Medyo tinaw ang tubig pare kayo. Kasugatason lang. Dili kayo klaro sa ilawom ba. Paits gyapon ay. Kusog bita pa datong flashlight. Mag-overnight day mi diri pare koy. Are mi diri mag-10. Kaso ang problema ni basa-basa ang saminto. Inom sa tagtuba kaso way baso. Gama tagbaso. Ara Master Tuno ko. Okay kayo. Atoran hugasan pare koy. Ingon ko hugasan dili ilabay. Sorry na. Abi ato ni tilawan ang tuba ni pare koy Gym. Atong tilawan kung piskay ba. Pero saglan sa nato gamay tuyo. Di ara shot puno pare koy. Literal nga puno. Gamay ra man natong baso. Nya, kumusta man gwapo? Okay kayo. Adarang naon sa giguto mo. Timo sa tadaan pare koy kay gutom ra ba kay ning manaom. Og musog na tagpanaan pare koy. Tay sa asam tong pana na ho. Di ara. Yuha sa tong panao. Kani akong pana hinatag ni Bongos Pergan. Grabe kapis kay ning pana pare koy. I-search lang ninyo Bongos Pergan. Mao din nga kamera kong gamit sa ilaw sa tubig pare koy. Luoy na kay naong kay natagak. Kuha na siya GoPro Hero 9. Sus pagkamalasa wala man din na charge pare koy. Lubat Yang 2 ka extra battery nako di pud magana kay nabasa sa tubig. Bawaan pa may pagwahibaw eh. So wala tag maki-charge ato sa amigo ni Mingoy TV. No choice jud ta ni pare koy. Kaya nga eh. Nandito sila. Pare koy, naka-charge na ta. Naka-charge na kita pare koy. Alas 6 kape na. Sakto pa kay sa oras ay. Shoutout din no sa akong gi-chargean. Kuan kabradong kinit. Shoutout nimo Tintin. Kalimot ko sa imong gipa-shoutout. I-comment lang diha kung nakakita bang gani kaani para ma-shoutout sunod. Nakakuha na sila Mingoy TV pare koy. Good size pod oy. Secured ang pansabaw pare koy. Ug naay na dugang nato. Parinti ra gyapon ni Mingoy TV. Ug dapat ay bagong ganero. Shoutout nimo pare koy. Ug nakaapas pod nato si pare koy Tata. Inom sa tadere gamay. Tambal sa tugnaw ba. Tambaw tugnaw. Lamig yun pa nito ba compare sa ubang ilim nun. Doon sa barato, layo pa dyan ka sa sakit. Pero doon sa sirit ug ato pa rin tagayan ang bisita nato. Kumbati pa doy way baliban. Let's go na pare koy, sugod ng tagpanahom. Go nang sam na to pare koy. Nakabuhi naman o dahil ng pantat oy. Kisi-kisi. Sambahan gud pare koy. Secured na sinugba ni. Og diri nakakuha pa si Mingoy TV. Kisi-kising halwan pare koy. Dakog gamay glawas. Murag bago na nanganak pare koy maong gamay glawas. Nakakuha day po tag bantol. Anong naabot man yung bantulan nga nasapa man ni. Sus lahar ba ni pare koy. Matunog ka ni sus. Ngulngul kayo. Another tilapia na pod pare koy. Grabe ha Janis Johnny ay. Kisi na pong pansabaw. Mauna ni ang tanan namong kuha pare koy dito sa boss. Dagkudag ko na pod pare koy oy. Kumbati pod kayo. Luwas ng panihapon na ni. Kuha na ni Tiboy tanan. Let's go pare koy sa katas babaw. Medyo gagmay na lang dyan habilin pare koy. Kuha tagamay ng halwan. Pais na po na ay. Og dira pare koy nanto ko tirahan nga tilapia. Sus pastilan wala man din ni nakakakangumpan na ay. Bungot squaknit buhata. Og akong gibalikan. Pite. Pana na guna ni Bongos Pergan. Awas na mo pare koy. Medyo nahurot-hurot gyud. Daghan ang putag kuha pare koy. Mao na ni tanan pare koy. Unya ubay-ubay po nakuha nga uwang ni Master Tunok. Pite kayo ay. Lami kay na sa sabaw pare koy. Og magsugba na ta. Lamiya sinugbang pantat pare koy. Tupod kay ba managdungag giluturan pag saging. Din kanina nakakuha ay. Gihinloan na lang po na mo danang isda pare koy. Para ready to cook na ba. Og kay luto naman ning sinugba. Pasi na ta. Are tate wasog luto sa Malingin Falls. Nindot diri kanila misa. Adar tong kinilaw o. Lamas na likuwang. Og nakaandam na pod ang para sa tinuwa. Sabaw sa taron kay net adventure man. Pawas katugnaw ba. Og nakaplastada na pod big ten diri Tara, luto na ta. Atoran ng lamas ang daan. Unya kay sinabaw man lagi ni. Di na pwede mawatong hagonoy diha. Sa mga taod nang naka-follow diha. Kailan na sila na. Og are sa tas kinilaw. Lamias kinilaw with pipino
Ato sa paniplastada dan ang uwang parikoy. Sus lamia seafoods parikoy. Dili lagi na seafoods lagi. River foods din ni. Sa sapawan din ni nakuha no. Pinuwatchik sa tabi. Bukal na kayo luto na parikoy. Ato na ning haunon para maplastada na. Kay medyo gutom na ra ba. Samot na ning gatanaw. Ganiharay na nagtuo ang laway. Pamahid sa mga parikoy. Ang ngayon ra gyapon na parikoy para makakuha ang tanan ba. Lamia ni parikoy bisag ako nag-edit ra. Galaway makusudan. Samot na mo diha ba. Ug kay naplastada naman ang tanan. Syempre ato sa panalanginan. Daghang salamat Lord sa safe nga adventure. Ug sa grasyang nasa atubangan namo karon. Ug sa mga sunod na mong adventure, imo gyapon ming ubanan. Amen. Abha parikoy. Okay. Okay. Move. Mana ta sunod pro. Dangan na bot. Lagi ha. Kalipat ni ba? Ang idol. Nga balik dito. Take it na. Man mo ba na? Newak mo naman. Mo daw. Ya te sa. Mateno ko. Pizza te. Kaya do ya da. Ni na. Agad. Ginag ko na magpa. Tuok na lang. Ganda ka na. Nilaw oh. Gibali na oh. Pantat. Ako rin, looy. Kada o, likod. Babra. Oh. Tas vlog ba? Hindi. Agaw na siya ta. Kumana mo. Kising-kising agi parikoy. Wa ka harot sa isda eh. Wag syempre, kay man naman tagkaon. Matik ng tubadya pampahili sa kinaon. Mi ato ba parikoy. Tipo. Ring le. Ni ay.